Uwahi man ang tanan, may mga buhatonon sa kalibutan nga kinahanglan ikapatuman. Sayod na ang kadaghanan, nga ang kalibutan, nagkamalisod na tungod sa pag-abusar sa katawhan. Pipila na ba kahigayon nga kita aghaton sa atong mga kaila, higala ug kauban, aron magbuhat og maayo alang sa kalikupan. Apan kapila usab kahigayon, nga atong mahunahunaan, kung ako lang, unsay maayong epekto nini sa kalibutan. Kini kasagaran ang makapabugnaw sa kadaghanan nga bubuhat sa unsay angayan para sa pagpatunhay sa kalibutan. Kini pangnanglit ang pagpanghipos sa basura nga sa balay atong gipanglabay. Sa tibok nimong kinabuhi ba, nahipos na ka nimo ang basura nga imong gikasalibay nga naanod na sa kanal, ngadto sa kasubaan ug sa kadagatan? Tungod niini ang Association of United Development Information Officers sa Bohol, kauban sa Philippine Coast Guard ug sa Department of Environment and Natural Resources sa pagtakop sa Ocean Month, misalikway sa pagkakwintahan aron motabang sa personal nga paglimpyo sa kalikupan. Coastal cleanup ug scuba basurero ang ilang gipasigdahan sa Balikasag sa Panglao Island aron ipahinumdom sa kadaghanan nga walay ginagmay nga kaayuhan kung buhaton kinistanan nga dili makahupay sa kalibutan. Gikan diri sa Panglao Bohol alang sa maayong balita Central Visayas, kauban ni LV Bungosya ug ni Anwar Sinahon, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.